Kinsa may sigig panitsit ha? Uy, pre. Uy Mads, ikaw manday na. Ikaw ra isa diha. Oo, ako ra isa diriya. Nagkunsa man ka diriya Mads? O siyempre, pre, balikan ti ka kay gimingaw ko sa imong bunal nga dakog suwang. Kalas gawa ni mo Mads. Uy, hapit kita nasakpan kagahapon sa akong asawa ba? Ingon po day ka. Wala man ko niingon gud pero nabulabog gid ko. Atong nahitabo tong kagahapon. Asa may imong asawa karon, pre? Auto asa balay. Hatdan ko atong pagkaon karon pamerinda na ko karong hapon na. Oh, ayaw na unta pagpahatod, pre. Ay, Ngano man? kapal, wala ba di kakabalo yun? Mako sa imong hagapon nga muli ko diri. Aw, gus kawan mo. Ay nasigig anha diriya Mads kay makita na punta sa akong asawa ani karon. Impas na pud ka diriya karon Mads. Ah, kanang, pre. Unsa man? Kunya na, good na. Stress at taba. Namunot pa ko Mads kay kailangan na akong banatan ni akong pamunot Mads aron makapalit ko bugas ba kay dagko na kay utang dito ah. Ah, unsa man na si pare. Ay, kanang, kuan, pre ba? Kanang, manghulam mo ta kong kwarta sa imong pre. Ah, wa na ko'y kwarta Mads. Ako nang girimit sa akong asawa Mads. Mao ganino namunot ko karon aron nana po ko'y irimit sa akong asawa kay grabe ka maldita tong akong asawa ro kabalo na ka. Ah, unsa man na, pre. Oy, kanang bisag kinintos lang. Nah, wa jud ko'y kapahiram si Muhammad. Sinsa jud kayo Mads. Namunot gani kog lubino aron na ako'y kwarta. Ah, di na di ka mo sekunda sa kuha, pre. Ah, di na ko musugunda Mads. Oy kay maura manggihapon. May balaan ta sa akong asawa impas man gihapon ta. Mao nga mas maayo nga samtang sayo pa undangon sa nato ni ato ang relasyon duwa. Likay sa tan duwa ba? Di pa tumabot, pre. Uy, unya pa tong kuan mga alas 4. Alas 4. Dali lang gud ta. Dali lang. Ya, pahulmas ako diag 500, pre, kay gamitunong kay nako ba. Wala palagi ko'y 500 ug musugot ka utanga. Ugma na lang pag human ako pamunot tagaan kag 500. Unsa man na si pare? Uy, murag naadyo kay gitaguan dra ba, nag-atik-atik lang ka. Nah, wala lagi ko gitakuan. Katay sa unsa imong gianha kay diri Mads? Wala man ta kog 500. Mula mo kag 500. Nya. Nadiay ko na imong sekundahan, pre. Magpasegunda pa jud ka sa kuha? Wala nga gimingaw mo ko sa imong bunal nga dako kay. Wala pa di ka natagbaw sa kong bunal di nga upat ka bulitas. Wala oy, gilok ba ganin nya mao ganin nang ibalik dayon ko karon ba kay kabalok wala imong misis dire. Ah, kadali lang Mads ha. Manungid sa ko Mads og basig nakit-an ta sa kong asawa karon. Dali Mads, diri ta sa kasagingan Mads. Dali Mads. Kardong? Asa man si Kardong na? Ano munot? Asa man to padulong? Yatay ng tuhanan ni. Kardong! Kardong! Ay, basig na libang lang to. Ako na lang hulaton diri ah. Kapay raman ning iya gibuntan ba? Nagduda na jud ko atong tuhana ba? Hakap to na to. Kardang! Kardang! Uy! Nasa? Murag nag-uyog-uyog maning punuan sa saging ba? Hala! Murag naalagi tao! Si Kardong man jud ni ba? Sige, bunal pre! Sige ba sa kunang panatan? Kardang! Kardang! Unsa man? Ayaw na eh! Pasi na yung mga asawa pre! Balati pre! Sige Mads, para ko. Kardang! Di jud ka magawas diha ha? Ako sa ibton Mads, ako sa ibton. Kardang! Nana ko kasawa Mads. Sige pre. Gawas diha ba? Gawas ako Mads. Diri ka tago ako. Kita ka sa usawa ko. Ay di ko siya. Kardang! Ay, nagusa man ka diri. Kimi. Wala nagunsa! Di ba nagsabot taga niya? Hatdan tagang merienda? Ha? Oh, mo ganin no nagpaulat-ulat kini ko gutom na gani kay kuno namunot kay og lubi. Sino mo not? Ha? Asa mo kagikan? Oh, siyempre, nara ko dito nangihi ra ko. Nangihi? Nya ganihara kog sig panawag wa ka nito bag? Ay, isa man in taon ka nga. Alangan mo tubag ko nga dagan masigig panawag diri sa magkilid-kilid god. Basig na kay lain gibuntan diha kay dong. Wala oy, naunsa man in taon ka na wa ko lagi buntan oy. Sa man na imong tagu-taguan diha, ha? Unsa man ko gitaguan diri, wa mo gitaguan. Hawa diha. Oh. Isa man na. Isa man eh. Ha? Ay, nadi ka diri Mads, nagunsa man ka diri Mads. Nagtago agad ko diri. Wala ko kabantay ni mo Mads, nga nadi ka diri Mads. Ay kung ilara kay dong, ha? Ale diri. Ale diri Mads. Kung sa man ka diri. Ha? Sa man ka Mads.
man ko diri, Mads. Nangahoy? Nya asa man imong kahoy? Na dito. Asa? Ha? Ikaw kay dong. Unsa man jud imong tuyo diri ah? Mamunot o magbugha og laing kanal? Ha? Ay, unsa man intaw ning bayhana ni uy. Namunot ka ni kog lubi no wa ko kapalungan naa ni si Mads diri nagtago-tago sa puno sa saging. Tug-an og tinuod. Ha? Giunsa man day ka sa akong bana ha? Giunsa ka? Unsa man ka, Mads? Usaon man ako na imong bana? Ikaw ha? Lajud ka gitago sa kuwa ba? Gahapon. Gisagpan na ka og gahapon, ha? Asa man ka? Nagunsa man ka sa mong balay, ha? Gahapon? Nangayo ra man kog bahaw. Ay kung ilaran ninyo ha? Ikaw Kardong, unsa man? Unsa man imong trabaho diri ah? Namunot ka ni kog lubi no. Asa naman pagkaon ako? Mara ni wala kay talaga tubig. Doon sa man binangkal ra man eh. Ano magreklamo man ka ha? Kay ko anak, Mads, be. Wait, wa kay ka Baga, pinala, yun ni Mads. mugnaong ay? Gutom man kay ko, Mads, uy. Mads ulit na dito Mads kay basig ikit nga mag-away mo sa Oy! usawa. Nganong gigutom man ka, ha? Unsa di imong trabaho? Nangahoy man ko, Mads. Tagay ko, Mads, be. Wala kay tubig dala. Nganong giuhaw man ka? Unsa ipasabot ani Kardong, ha? Imuha nang gipasakan kay giuhaw man? Nagsaba Mads ha? Unsa dili mo saba? Ha? Eh. Unsa man Kardong, ha? Gibuak nimo iyang binangkal? Aw ala nga siya manituol sa kuha. Ako na lang pugi paslakan. Oo, nitugan na jud kag tinuod, ha? Sa man ka, pre? Ingon ka, di matugan niya. Ikaw no, nitugan. Hawa, di, pre, oy. Sa man ka? Ay naunsa man ang taon ka Mads uy nga. Patik-atik pa jud ka mura bay kagwa ka na lamian. Unsa? Nagsabot jud ay mo. Unsa man ka, Mads, oy. Kadalo pa dyan na nimo si kumpare nga. Ako raman ang gitilawan kay perting lamia. Iuli, rabitan na ako iniguman. Ikaw, dalura pod kay ka. Sa kada